Adlaw nga Domingo karon na mahigala dayon nanimba mi sa ako ang mga anak. So dugay-dugay na pud sila no nga wala nakakuyog sa ako kay kana laging kung ano mahigala ka ng basta naay time mga kanang dili sila makakuyog. So ako ra pud na mahigala ang makasimba. So karon no mahigala kay kanang nikuyog sila nako ako silang gipakuyog dayon. Mo na siya no mahigala pag human na mo og simba. Kay at bang ra man kay diri sa simbahan ang kining plaza namo no, diri sa Sindangan. So mo na siyang kanang naglingkod-lingkod mi diri mahigala no kay mao ni siya mo ang naanda namong tulo. Basta kuyog ni ako ang duha ka mga anak. Mao ni siya mo ang naandan nga kanang magkaon-kaon lagi diri sa plaza. Nya kay kanang nangita mi og kanang lingkuranan diri no nga kanang medyo landong. Dayon makalingkod pud mi og tarong kanang malandungan jud mi ba nya kay wala naman jud mi laing malingkuran no mahigala kay kuan man ang ubang mga lingkuran diha kay kuan man siya kanang medyo init na jud na mahigala kay alas 11 sa udto no. So mo na siya init kay ang panahon kaganina. So mo na siyang wala na pud mi laing lugar diha nga amo ang malingkuran kay napoy daghang mga batan-on diha ang dapitan no nga nakalingkod diha dapit sa mga lingkuranan nga landong. So kami no mahigala kay naami diri dapit sa kilid-kilid na ay usa ka punuan diha dapitan no mahigala nga nakahatag na mog landong gamay pero dili jud siya ingon kanang landong jud kayo mo ang ginungkuran no mahigala pero at least naay landong gamay. So mo na siya no mahigala mo ang gikaon diha nga mo ang paborito kaay namo na fig pie. Mo na siya no mahigala paborito sad sa ako ang mga anak na siya no mahigala and then naasa isa no mahigala kaning gitawag nato na star bread. Wow, star bread jud siya no mahigala kay porma man jud siyang star. So mo na siya no mahigala nagkuan sa midiha naglingkod-lingkod sad mi no kay kanang amo ang gikaon ang amo ang gipamalit na makaon. And then humana na no mahigala kay moadto na sad mi sa barber shop kay magpaalot ning ako ang gamay na ulitawong gamay kay ang ihang buhok medyo taas na and then kailangan na jud siya nga kanang alutan para manyulok ang iyahang dagway. So mo na siya no mahigala. Unya kay kana laging malangan-langan pa jud mi no mahigala kaganina kay kanang ganahan pa man jud ako ang mga anak diri dapitan nga magtambay no kay paborito jud nila diri dapitan no mahigala. Samot na og kanang landong no mahigala kanang mga dapit na bitaw hapon kay daghan na jud kaayong mga bata nga nagdula no. So maengganyo na po ni sila nga magdula-dula nya kay karon man kaganina man gud no mahigala kay medyo init man so mo nang wala jud sila nakalugar nga magdula kay init man kaayo. So na kuan lang min diha no mahigala nalingaw lang min diha og lingkod-lingkod and then nangaon mi sa amo ang gipalit. So mao ra to mahigala no, thank you for watching.